Ang kawayan, ang gibansagan nga tallest grass, apan na sayon ba mo nga dunay kawayan nga dili sagbot kung dili ginama kini sa fiber. Atong sayran kini, pinagi sa kong report. Kini ang mga bulos sa kawayan nga gibutang daplin sa kalsada nga napagani giporma nga atop o ready na itaod sa balay. Ang kawayan nga inyong nakita dili tanom o sagbot kung dili artificial lang nga gikan sa fiberglass. Bunga kini sa mamugnaon nga panghunahuna ni Jaime Ngosyong sa barangay Basak sa Nicolás, Cebu City. Matod niya nga mulungtad ang iyahang fiber light bamboo nga musukol sa panahon dili sama sa original nga kawayan nga bukbukon. Kay kaning fiberglass kabantay ko bisan kun sa kakadaan na once sa power ni mo chemical mo kuan mo pilit kun siya mo react ba mo ni nakamayo. Gawa sa kawayan, nakamugna usab siya og cutter sa pansit og miswa. Mugna kini sa stainless nga gigamit na usab karon sa mga factory nga iyang kliyente. Once makakita ko sa kabutang, dali ra masuod sa una ko nga unsay akong plano buhaton. Kano wa naman lang ka mag-engineering or something related? Maunta ito yung akong plano, pero papan ako tungod sa ini, gusto negosyo. Pipila lang kini sa mugna sa 77 anyos nga inventor at ang iauban pa niya mugna sama lang sa bisiklita nga mulutaw sa dagat. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.